So hello guys, welcome back na po sa atong channel and salamat sa again pagtambong, salamat sa another opportunity nga makashare na po sa inyo and karon atong pag-iisgutan ang regarding sa holiness versus happiness. So let's get started. Sulti si Lord sa to be holy for I am holy. Nasulat na sa 1 Peter 1:16 and dito na to makita kung unsa ka holy si Lord nga ultimo kita nga gusto pud niya mahuli. Pero the real thing is bantog happiness versus holiness kay mana na to determining dili tanang happiness kay mag-lead sa holiness, pero tanang holiness kay mag-lead into happiness. Pero before na to na masabtan, i-explain ko na sa inyo so nganong dili tanan happiness kay mag-lead sa holiness. Simple lang, natay mga happiness nga or kalipay na to nga dili man jud tinuod pud nga kalipay sa Ginoo naputay mga pangandoy, natay mga laraw o balik ta to natay mga happiness nga dili jud mahimaya ang Ginoo. So sahay especially makita na to sa Facebook mo, sa quotes ngayon na basta wala lang kayo naapakan niya tao, basta happy lang ka. So agree ko nga wala kayo naapakan niya tao, pero if the goal is to be happy lang, natay medyo pag-alangan diyan, natay medyo something kailangan i-correct diya kay never yun nagsulti si Lord nga be happy. So, meaning ba, dili ba gusto si Lord ma-happy ta? Siyempre, gusto niya, but gusto niya maging happy ta inside sa holiness. So, munang ginaingon karon sa inyo ang balik-balikon ko ni dili tanang happiness will lead into holiness. Pero anong nakasultipod ko nga ang holiness kay mag-lead sa to into happiness. Simple lang, if we truly love God, if we truly seek Him yun first, and if we truly nag-obey yun sa iya, tanan kalipay niya kay mamahimo na to kalipay. So simple lang, ingon si Lord sa John, if you love me, obey my commandments. So meaning, if you're obeying, if we are obeying to be holy, muna mag-lead sa to into happiness kay nakita na to o nakabalo ta nga si Lord malipay to obey na to ang iyong command. So muna igsoon dagan kayo taog mga something ginatinguha nga pwede ta ma-happy, like mga plano nato, like syempre into wrong relationship, maghatag ka og happiness literally speaking happiness gid ang isa sa ihatag na kay syempre ngandong ginagunitan man nato sa pipila ka tuig dugay nga panahon tungod kay nalipay ta. But the thing is, sulod ba ang kalipay nato, na sure ba nato nga nalipay pud ang Ginoo? So mo na na post mo na ako sa page before nga breaking God's law is also breaking His heart. Not literal buak ang heart ni Lord pero I mean feeling si Lord ba nga kabalota nga masakitan po siya. So muna igsoon encouragement na ko sa inyo this will be just a short video lang, encouragement to you. Gusto ni Lord malipay ta. Honestly yun gusto ni Lord malipay ta. Pero gusto ni Lord malipay ta in the right way, in His will, in His way. So muna the more na to ginasik si Lord, the more na to tanaw ang iyang pagkaginod, the more na to ginaluk kung kinsa gid siya sa kinabuhi na to, the more na to mailhan kung kinsa siya. So muna igsoon dili na to i-deny sa tong sarili nga masipyat ta. Pero karon nga pagkadungog ninyo I hope and I pray nga ay nausab sa inyong kaugalingon, and I pray pod nga muna niyang isapod sa gamiton na way ni Lord sa mga nakakitaan nga tingwaw na to ang pagiging holy, so timanan na to nga sa mga butang nga nakapalibot sa to naay isa diha o pipila ka rason nga nung dili ka mamahimong holy. So kinahanglan na to mubitiyo kailangan na to nga sila buyan
kinahanglan na to na sila putlon sa itong kinabuhi, no, para the more ta maging holy sa Ginoo. Timana na to nga usahay para ma-please na to ang Ginoo, na jud tay ma-disappoint ka tao. Timana yun na to na dili na ingon nga kunuhay lang, pero tinuod yun na, no, sa pagsunod na to sa Ginoo, daghan ta og pwede makalimtan, daghan ta og pwede buyan, daghan ta og pwede putlon. So mo na ang magmatter dia karon kung kinsa ang mas nauna sa imong heart. So sige lang, kay explain po na ako na, no, within the following video po. So again mga igsoon, pilia ang holiness instead of your own happiness lang. So that's it mga igsoon, no, and salamat sa pagpaminaw, and God bless you.